As we study, learn, Samtang kita nagtuon, nagkat-on ug nagsunod sa Ebanghelyo ni Hesukristo, ang hanay sa mapanghitabo makatabang kanunay. I-konsiderar ang pananglit nga leksyon nga atong nakat-on na may tungod sa espirituhanong prioridad sa pagkanay sa dagkong panghitabo nga nang hitabo sa dihang kahingpitan sa Ebanghelyo sa manuluwas kipahilo sa mga adlaw. Sa sagrado nga kakahuyan, si Joseph Smith nakita og nakigstorya sa amahan sa kahangtanog ni Hesukristo. Uban sa lain pa nga mga butang, nasayra ni Joseph ang tinuod nga kiniya sa Dios nga kapanguluhan ug sa nagpadayon nga pagpadayag kining halangdon nga pananawon nagsugod sa tukma nga panahon ug mao ang mahinungdanong panghitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Tulo ka tuig ang milabay agig tubag sa tinud-anay nga pag-ampo niadtong gabii sa September 21, 1823. Ang lawak ni Joseph nalukop sa kahayag hangtod nga kinisama na sa udtong tutok. Usa ka personahe ang mitungha sa kiliran sang higdaanan, misangpit sa ngalan sa batanong lalaki ug miingon nga siya usa ka sinugo nga gipadala gikan sa tubangan sa Dios ug ang iyang ngalan mao si Moroni. Siya misulti ni Joseph may tungod sa pag-abot sa basahon ni Mormon. Ug dayon si Moroni mikutlo gikan sa basahon ni Malakias sa daang tugon nga may gamay kausaban diha sa pinulungan nga gigamit sa version sa King James. Tanawa, ako mo padayagan ha kaniyo sa pagkapari. Pinaagi sa kamot ni Elijah ang propeta sa dili pa moabot ang mahinungdanon ug makalilisa nga adlaw sa Ginoo. Ug siya motanom sa makasingkasing sa mga anak sa mga saad nga gihimo ngadto sa mga mahan ug makasingkasing sa mga anak mubati ngadto sa ilang mga mahan kun dili paingon ini ang tibuok kalibutan pagalaglagon sa hingpit sa iyang pag-abot. Ang mga instruksyon ni Moroni ngadto sa batanong propeta sa katapusan naglangkob og duha ka miundanong mga tema, ang basahon ni Mormon ug ang ikaduha ang mga pulong ni Malakias nga nanagna sa taas ni Elijah sa pagpahiulo sa tanang gisulti sa Dios pinagi sa babasing balang mga propeta sukad pa sa karaang kapanahunan. Sa ingon ang pasiuna nga panghitabo sa pagpahiuli nagpadayag og tukma nga pagsabot kabahin sa Dios nga kapanguluhan. Naghatag og gibug-aton sa kaimportante sa basahon ni Mormon ug naglantaw sa buhat sa kaluwasan ug kahimayaan sa mga buhi ug sa mga patay. Kining makapadasig nga hanay sa mga panghitabo makatabang sa espirituhanon nga butang nga mahinungdanon kaayo ngadto sa Dios. Ang akong mensahe nagtumong sa pangalagad o sa espiritu ni Elijah, nagipanagna ni Moroni siyang unang mga instruksyon ngadto ni Joseph Smith. Nagampo ko ug maayo alang sa tabang sa Espiritu Santo. Si Elijah usa ka propeta sa daang tugon kinsa pinagi kay dagkong milagro ang nahimo. Iyang gisilyuhan ang kalangitan ug wa muulan sa karaang isa sulod sa tulo ug tunga ka tuig. Iyang gipadaghan ang pagkaon ug lana sa byuda. Iyang gibuhi ang batang lalaki gikan sa kamatayon ug iyang gipakanaog ang kalayo gikan sa langit agig paghagit sa propeta ni Baal. Sa katapusan sa mortal nga pangalagad ni Elijah, siya mikayab ngadto sa langit pinagi sa usa ka alimpulos. Atong masayran gikan sa pagpadayag sa lahing mga adlaw nga si Elijah naghupot og Melchizedek priesthood nga gahom sa pagbugkos ug ang katapusang propeta nga naghimo niini sa wapang panahon ni Hesukristo. Si propeta Joseph Smith mipasabot, ang espiritu gahom ug tawag ni Elijah mao nga kamo adunay gahom sa paghupot sa Yahweh sa kahingpitan sa Melchizedek priesthood ug sa pag-angkon sa tanang mga ordinansa nga anaa sa gingharian sa Dios. Kining sagrado nga otoridad sa pagbugkos mahinungdanon aron mabalido ang mga ordinansa sa priesthood ug pagailon dinhi sa yuta ug didto sa langit. Si Elijah mipakita uban ni Moises ito sa bukid sa Transfigurasyon ug mihatag nining otoridad ngadto ni Pedro, Santiago, Juan. Si Elijah mipakita pag-usab uban ni Moises ug sa lain pa niadtong April 3, 1836 dito sa templo sa Kirtland ug mihatag sa sama nga mga yawi ngadto nila ni Joseph Smith ug Oliver Cowdery.
Ang kasulatan nag-record nga si Elijah ang propeta mibarog atubangan nila ni Joseph ug Oliver ug miingon, tan-awa ang panahon miabot na sa hingpit nga gipamulong pinagi sa baba ni Malakias nga nagpamatuod nga siya si Elijah kinahanglan nga ipadala sa di pa moabot ang mahinungdan ug makilisa mga adlaw sa Ginoo sa pagpabalik sa makasing-kasing sa mga mahan ngadto sa mga anak ug ang mga anak ngadto sa mahan. Basin pa unya ang tibok yuta paghahampakon uban sa usa ka tunglo. Busa ang mga yawa ni Yahweh niini nga kapaiguan gitugyan ngadto sa mga kamot og pinaagi nini kamo masayod nga mahinungdanon ug makilisa mga adlaw sa Ginoo duol na gani diha sa pultahan. Ang gipahiuling ito sa pagbugkos pinaagi ni Elijah netong 1836 mahinungdanon sa pag-andam sa kalibutan alang sa ikaduhang pag-anhi sa manluluwas og nagpasiugda sa family history. Si Propeta Joseph Smith miingon, ang pinakadakong responsibilidad niini nga kalibutan nga gibutang sa Dios kanato mo ang pagsiksik sa atong mga patay. Tungod kay gikinahanglan nga ang gahom sa pagbugkos maanaa sa atong mga kamot sa pagbugkos sa atong mga anak ug sa atong mga patay alang sa kahingpitan sa dispensasyon sa mga panahon. Usa ka dispensasyon aron sa pagtagbaw sa mga saad nga gihimo ni Kristo sa wa pa ang katukuran sa kalibutan alang sa kaluwasan sa taho. Tungod niini ang Dios mingon, akong ipadaan ninyo si Elijah ang manalagna. Si Joseph ipasabot og dugang, apan unsa ang katuyuan sa paganhi ni Elijah o unsaon kini pagtuman? Ang mga yawi itugyan. Ang espiritu ni Elijah moabot. Ang ebanghelyo iestablisar, ang mga santos sa Dios pundokon, ang Zion pagatukuron ug ang mga santos mutungas ingon nga mga manluluwa sa bukid sa Zion. Apan unsaon nila nga mahimong manluluwa sa bukid sa Zion? Pinagi sa pagtukod sa ilang mga templo ug pagpadayon ug pagdawat sa tanan nga mga ordinansa alang sa ilang tanan nga mga tigulangan kinsa namatay. Ug dinhi niini ang kadina nga nagbugkos sa makasing-kasing sa mga mahan ngadto sa mga anak ug sa mga anak ngadto sa mga mahan nga natuman ang misyon ni Elijah. Si Elder Russell M. Nelson mitudlo nga ang espiritu ni Elijah usa ka pagpakita sa Espiritu Santo nga naghatag og pagsaksi sa balaanong kinaiya sa pamilya. Kining talagsang impluwensya sa Espiritu Santo nagdasig sa mga tao sa pag-ila, pag-record o paghinomdom sa ilang mga katigulangan o mga sakop sa pamilya kaniadto o karon. Ang espiritu ni Elijah nakaapekto sa mga miyembro ug dili mga miyembro sa simbahan. Apan isip mga miyembro sa gipahiuling nga simbahan ni Kristo, kita nakigsaad ug adunay responsibilidad sa pagsiksik sa atong mga tigulangan ug paghatag kanila sa makaluwas nga mga ordinansa sa ebanghelyo. Sila kun wala ta di mahimong hingpit. Og ni kita kun wala ang atong mga patay mahingpit. Tungod nini nga mga rason kita naghimo sa pagsiksik sa family history, nagtukod og mga templo og nagpahigayon sa mahingdanong mga ordinansa. Tungod niini nga mga rason si Elijah gipadala aron sa pagpahiuli sa awtoridad sa pagbugkos nga nagbugkos ini sa yuta og didto sa langit. Kita mao ang tinugyanan sa Ginoo sa buhat sa kaluwasan ug kahimayan nga makapugon ko ng tibok yuta paghahampakon uban sa usa ka tunglo. Kung siya mobalik pag-usab, kini nga atong katungdanan og dakong panalangin. Karon akong dapiton ang pagtagad sa batan-ong mga babae o mga lalaki o mga anak sa bagong kaliwatan. Samtang nagpasabot ko og maayo sa kaimportante sa espiritu ni Elijah diha sa inyong kinabuhi karon. Ang akong mga mensahe gituyo alang sa tibuok simbahan apan ilabi na kaninyo. Daghan kaninyo tingali nagunahunang ang buhat sa family history alang lang sa mga idaran. Apan wala ko'y nasayran nga limitado sa edad nga gihulagway diha sa kasulatan o sa lagda nga gipahibalo sa mga idar sa simbahan nga naglimitar nining importante nga serbisyo ngadto sa mga idaran. Kamo anak nga mga lalaki o babae sa Dios, mga anak sa pakigsaad og mga tigtukod sa gingharian. Dili kinahanglan nga maghulat pa mo nga matigulang aron tumanon ang inyong responsibilidad sa pagtabang sa buhat sa kaluwasan
alang sa tawhanong pamilya. Gihatag sa Ginoo nga sa atong panahon ang talagsaon nga mga kapanguhaan aron kamo makakat-on og ganahan ini nga buhat sa gidasig sa espiritu ni Elijah. Pananglitan, ang Family Search usa ka collection sa mga record, mga kapanguhaan ug mga serbisyo sayon nga ablihan gamit ang personal nga mga computer og nagkalain-laing mga gamit. Gihimo aron sa pagtabang sa mga tawo sa pagdiskubre o pag-record sa ilang family history. Kini nga mga kapanguhaan ana usab sa Family History Center nga makita diha sa daghan sa mga building sa simbahan sa tibuok kalibutan. Dili kini sulagma nga ang Family Search ug uban pa nga mga gamit miabot sa usa ka panahon nga ang mga kabatanunan pamilyar kayo sa halapad nga mga teknolohiya sa impormasyon o komunikasyon. Ang inyong mga tudlo na bansay na sa pag-text o sa pag-tweet aron sa paglambo o pagpadayon sa buhat sa Ginoo di lang makakontak sa inyong mga kahigalaan. Ang mga kahanas ug abilidad nga makita diha sa kadaghanan sa atong mga kabatanunan karon usa ka pagpangandam sa pagtabang sa buhat sa kaluwasan. Akong dapiton ang kabatanunan sa simbahan sa pagkat-on ug pagsinati sa espiritu ni Elijah. Aron moawhag kaniyo sa pagtuon, pagsiksik sa inyong mga katigulangan o sa pag-andam sa inyong kagalingon sa pagpahigayon og proxy nga bunyag sa balay sa Ginoo alang sa inyong kaliwatan nga namatay na. Ug awhagon ko kamo sa pagtabang sa ubang mga tawo sa pag-ila sa ilang mga family history. Kung motuman mo niini nga pagdapit uban sa pagtuo, ang inyong kasing-kasing mobati sa inyong mga amahan. Ang saad nga gihimo ngadto nila ni Abraham, Isaac ug Jacob matisok diha sa inyong mga kasing-kasing. Ang inyong patriarchal nga panalangin uban sa pamahayag dinhi sa kaliwatan, musumpay ninyo ngadto sa mga amahan ug mahimong mas mahinungdanon alang kaninyo. Ang inyong gugma ug pasalamat alang sa iyong katigulangan mutubo. Ang inyong pagpamatuod ug pasalamat alang sa iyong katigulangan mahimong malungtaron. Og ako musaad nga kamo panalipdan batok sa grabe nga impluwensya sa yawa. Samtang kamo moapil ug mohigugma nining balaan nga buhat, kamo panalipdan diha sa inyong kabatan-unan ug sa tibuok ninyong kinabuhi. Mga ginikanan og mga leader, palihog tabangin yung mga anak o mga kabatanunan sa pagkaton o pagsinati sa espiritu ni Elijah. Apan palihog ayaw himua nga labihan ka formal kini nga paningkamot o muhata og sobra ka detalyado nga impormasyon o pagbansay. Dapita ang mga batanon sa pag-explore, pag-eksperimento ug pagkaton sa ilang kaugalingon. Bisan kinsa nga batanon makahimos unsay gisugyot gamit ang mga module nga nasa LDS.org/Family History Youth. Ang quorum sa Aaronic Priesthood ug mga kapangulahan sa klase sa young women mahimong mahinungdanon nga bahin sa pagtabang sa tanang kabatanunan nga mahibalo nining nagunang kapanguhaan. Nagkadugang ang panginahanglan sa batanon nga mahimong tigkat-on kinsa mulihok og sa ingon makadawat og dugang kahayag og kibalo pinaagi sa Espiritu Santo o di lang walay pagpakabana nga mga estudyante nga kinahanglan pang paaghaton. Mga ginikanan ug mga leader, mahibulong lang kamo kung unsa kapaspas inyong mga anak ug kabatanon sa simbahan nga mahanas pag-ayo sa paggamit niini. Gani, makat-on kamo og importante nga leksyon gikan ning mga batanon bahin sa epektibong paggamit niining kapanguhaan. Ang kabatanon dako kayo og matabang sa idarang mga tawo nga dili komportable o mahadlok sa tinuklohiya o dili pamilyar sa Family Search. Kamo usab mag-ihap sa daghan ninyong panalangin kung ang mga batanon mugahin og dakong panahon sa buhat sa family history o pagserbisyo sa templo o gamay ra nga panahon sa mga video game, pag-surf sa internet o Facebook. Sila si Troy Jackson, Jaron Hope ug Andre Allen, mga naghupot sa Aaronic Priesthood nga gitawag sa usa ka dinasig nga bishop sa pagtinabangay og tudlo sa klase sa family history sa ilang ward. Kining batan-ong mga lalaki nagrepresentar sa daghan kaayo kaninyo sa ilang kadasig sa pagkaton og tinguha sa pagserbisyo, mingon si Troy. Sa una moadto ko sa simbahan og mulingkod ra. Apan karon akong naamguhan nga kinahanglan kong mopauli og naghimag-himog sa kabutang makahimo kitang tanan og family history.
Si Jared may report nga samtang nagkaton siya og dugang mahitungod sa family history, iyang namguhan nga kinidi lang mga pangalan apan tinuod nga mga tao. Mas naginaminam ko kalabot sa pagdala sa mga pangalan ngadto sa templo. Og may komentaryo si Andrew. Nahimo kong interesado sa family history nga may gugma o kadasig nga wala na ko mahibaloi nga akong maangkon. Samtang nangandam ko matag simana sa pagtudlo, kanunay ko nga giaghat sa Balang Espiritu sa paghimo o pagsulay sa uban nga mga pamaaging gitudlo sa leksyon. Kaniadto, ang family history usa ka makahadlok nga butang, apan sa tabang sa Espiritu nakatuman ko sa akong calling og nakatabang sa daghang mga tao sa among ward. Akong minahal nga batan-o mga kaigsuonan. Ang family history di lang makapadasig nga programa o kalikhukan nga gipasigdahan sa simbahan. Apan kini usa ka mahinungdanon kayong gabahin sa buhat sa kaluwasan o kahimayaan. Giandam kamo alang nini nga adlaw o aron sa pagtukod sa gingharian sa Dios. Ania kamo dinhi sa yuta karon aron sa pagtabang nining mahimayaong buhat. Ako mo pamatuod nga si Elijah mibalik dinhi sa yuta og mipahiuli sa sagradong awtoridad sa pagbugkos. Ako mo saksi nga unsay bugkoson dinhi sa yuta mahimong mabugkos ito sa langit. Og ako nasayod nga ang kabatan-unan sa bag-o nga kaliwatan adunay mahinungdanon nga bahin ining dakong buluhaton. Ako mo pamatuod sa sagradong pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.